Namunin kong sandbox gawat. Abi ni mo, Koy. Naluoy, gid ko ni mo diha. Ako pa ni mo, musod pa lang ka diri para malingaw ka. Ha? Imo kong pasudlo niya? Imo kong lingaw? Ha? O, lagi. Lingaw sa kukoy. Maayo ka tang mulugod. Dali na diri, Koy. Ha? Iyo ka magmahal. Mahal kayo kong mulugod. From puto hindi. From apari to sulong. Kung mauna, sold na diri og lugdi ko. Musuod ko? Yes! Yes! Musuod na ko daw niyo, ha? Musuod na ko. Ito naman ako. Busang